Ano, effective one yun mga Gipahinumduman karon ni Mandaue City Fire Marshal Chief Inspector Arnel Abilla ang publiko sa pagmatngon gyud sa mga gamit sa ilang panimay. Hilabi na ang paggamit og kuryente o kayo. Kini human nabantayan nga sunod na ang hitabong sunog diri sa Metro Cebu. Matod ni Abella atol sa Open Line Forum sa My TV Cebu nga itandi niadtong tuig 2021 ug tuig 2020 nisaka ang ilang natalang mga insidente sa sunog. Usa sa nakitang hinungdan niini, sumala pa ni Abella, mausab ang inanay na nga pagbalik sa naandang normal. Sawa pa ang pandemya, 2 ka tuig na ang milabay. Kasagaran sa mga hinungdan sa sunog, mao gyud ang nabiyaang mga butang nga magamit og kuryente o kayo. Sa nagkaduol usab nga selebrasyon sa Fire Prevention Month karong umaabot Marso, mipasidaan ang Bureau of Fire Protection kon BFP nga mas angay nga magbantay sa sunog. Nibalik na ta, nigawas na mga tao, sir, balik. Unlike katong time sa kusog pa ang pandemic nga nasa balay lang mga tao, mabantayan gyud na ang mga balay. And now, nga kasi ang mga causes, ang mostly sa causes nato is kanang mga unattended yun, sir. Mga unattended na mga appliances, mga mostly electrical nature. So, mao na ang atong hopefully gyud na mahimo gyud conscious ang public ba kanang sa fire safety, and we're doing our best sa BFP and with the help of the sa mga like nila, sir, sa LGU, sa province, na para ma-educate, para ma kuan ang public about fire safety kay para ma maiwasan gyud nato ang sunog. Samtang kung subsob ang kambiruhan sa pagpahimangno sa publiko kalabot sa sunog, ang kalabot usab sa mga hulga sa kalamidad ang gingusgan karon sa Cebu Provincial Disaster Reduction and Management Office kon PDRRMO. Gibutyag sa Pangulo sa PDRRMO nga si Neil Sanchez atol sa Open Line Forum sa My TV Cebu nga ubay-ubay sila karon og gisubay nga mga giingong paglihok sa yuta dito sa kalungsuran nga makahatag og peligro sa mga residente. Labing uwahing gibisita ni Sanchez mao ang pagkaliki sa yuta sa Barangay Maigang, lungsod sa Barili. Diin ang barangay hall sa naasoyng barangay hapit na matumba sa nimutangan niini gumikan sa paglihok sa yuta. Aduna usay gikatawong sinkhole sa lungsod sa Katmon nga posibleng maghatag og karisgo sa mga residente. Usa po sa challenge ana is okay na recommendation gikan sa MGB nga delikado na gina siyang puy-an, di na gina siya pwede. Inig-abot down the line, it's another challenge kay ang pagpahawa na pod sa mga maepektuhan. Asa sila ibalhin, no? But the naiuban, no, nganing hid nganing balhin gyud. And yet naiuban nga sige mo man ay inyuhang kuan ka, sige, tagaan ta mo og inyuhang kaugalingon nga early warning. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.